Ang Ginoo mana kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabi na niadtong Domingguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudyo. Unya, mitunga si Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila ug giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala nahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kon makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Human mo labay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini, hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat ni ining basahuna. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo ug kinabuhi diha sa iyang ngalan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kaninyong tanan, mga kaigsuonan nato sa atong televiewers diri sa atong online mass. Kung kita mga kaigsuonan maghisgot og word na peace, og ingon nato na sa nagkanainlaing mga dialect or languages pananglitan sa Tagalog, no, ang peace buti pasabot kapayapaan. Sa mga Binisaya, mga kaigsuonan, kalinaw. Dito sa amo sa Bicol area, ang peace is katuninongan. Of course, pag maghisgutag sa in English, peace good na siya, no? May good mga kaigsuunan, kining giingon nato na kalinaw or peace, mangutana ko ninyo. Kanus adi ay kita makasinati og kalinaw, no? Sa atong personal experience, isip mga ordinaryong mga tao, mga ordinaryo na Kristiyanos, kanus akahata makasinati og kalinaw. Dito sa Russia o Ukraine, obviously, wala siya'y kalinaw. Kay naigubat, no? Pinusilay sila dito, daghang namatay na mga tao. Ug ang mga tao na nagpuyo dito, malisang usab sila because there is no peace in the land. Russia versus Ukraine.
Pag kita pananglitan, na-reconcile ta mga kaigsuunan sa atong mga kaaway. No? We have been reconciled with our enemies. Aduna kitay peace of mind. Di ba? So maoy, kinahanglan na pag dili ta pa ma-reconcile sa atong mga kaaway, usahay, di ta katog. Kay nga no, sige tag hunahuna kung unsa ka ang isulti sa ako sa akong kauban, sa katilingban. Mao ka na. Pag kita nagsuroy-suroy nata sa suba, or ang dagat, kung ang kayo kalmado, makaingon kita, uy, peaceful waters. Di ba? Ang ana gyud. Og labi na, ang atong mga namatay na mga kaigsuunan diha, wala na gyud rest in peace. Peaceful na kaayo. Mao sa mga sementeryo, hilom kaayo ang palibot kay nagpuyo dito mga malinawon, peaceful na kaayo, rest and peace. Mga kaigsuunan, diri sa atong ibanghelyo sa atong pagpamalandong karon, second Sunday of Easter. So unsa man di ay ang gihisgutan diri sa atong ibanghelyo, tulo ka beses giotro sa atong Ginoong Hesukristo ang mga pulong nga mainyo unta ang kalinaw. Very nice to hear Jesus Christ telling the people, peace be with you. Diba? Kung kita makanog ana, nindot kaayo sa atong paminaw. Ngano di ay si Jesus nakahisgot ani sa iyang mga tinunan, kay ngano, these followers of Christ, they were already forgiven by the Lord. Even then, wala sila magpuyo sa ilang mga gisaad kanila. No? Despite pala di anang mga sitwasyon ng mga kaigsuunan, still, makahatag gihapon ang atong Ginoo ug kalinaw alang kanato. And this particular thing, as peace be with you, mainyo unta ang kalinaw mga kaigsuunan, mao kinang gitawag nato na reassurance. Na si Kristo gihapon atong igsuon, atong higala diha sa katilingban. There is this reassurance of still being the friend of Jesus. Kinsa man di ay dili ganahan, na dili maamigo, mahigala sa atong Ginoo. Of course, kitang tanan mga kaigsuunan, ganahan kita na kitang tanan amigo higala sa atong Ginoong si Jesus. And then later on, matud pa diri, gihuypan sila sa Espiritu Santo. The Spirit be with you, no? Kay ngano aron sila gihapon mga tinunan ni Jesus mahimo usab na mga mensahero sa maayong balita. O sa ilang pagpaambit sa maayong balita sa katawhan, apil na iniini ang kalinaw na ilang masinati o ang ilang ipaambit pod sa isig kaingon nila sa mga katilingban na ilang adtuan. So nindot kaayo no, kitang tanan ng mga kaigsuunan nagkinahanglan og kalinaw. Maoy kaatong gihisgutan a while ago, peace of mind. No, makatulog tag maayo because we are with God, we are with Jesus, we are always at peace, and kining peace, kining kalinaw na atong nasinati, ato usab na maipaambit, mai-share nato sa atong isig kaingon. Ang ikaduhang punto sa atong pamalandong sa karong Domingo mga kaigsuunan, nagpakita si Jesus sa iyang mga tinunan, pero mao ni ang lisod kang mag-inabsent, no? Kay ngano si Tomas di ay absent katong nagpakita si Jesus na unsa na lang. So, tungod kay absent, kay kamo mga kaigsuon, ayaw mo pag-absent ha, sa mga importante na mga panghitabo sa kinabuhi nato. Family man na siya, community, or even our personal lives, dili ta mag-inabsent. Kay nga no, maparehata ni Tomas, no, nagduha-duha. Kinahanglan pa og proof, no? Imagine that, gidudahan nimo ang atong Ginoo. Ingon pa diri na kinahanglan gyud gawas kun makakita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diya sa iyang kamot og mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako muto. Imagine that, grabe kaayo mga kaigsuonan ang kondisyon nga gihatag ni Tomas kay absent. So ayaw mo in town pag absent aron di ta maparehas ni Tomas na nagkinahanglan og proof because
during the appearance of Jesus, we were not aware, or we are out, or we are absent. Very sad reality sa atong Kristohanong kinabuhi kung kita sa mga nindot na mga panghitabo, the resurrection itself, we were not able to see. We were not able to witness. And then, in the end, mangita taog proof. Of course, ang atong Ginoo, Jesus, no matinumanon, maog yun, gitagaan siya, og pruweba, and then later on, nakaingon na gyud na, ikaw ang anak sa Ginoo na nabanhaw, namatay og nabanhaw. Therefore, ligon ang pagtuon nito mas kay nakakita na siya sa pruweba nga si Jesus nga namatay nabanhaw na. Kini mga kaigsuonan ang kinahanglan natong pangayoon sa Ginoo na kung kita we treat ourselves as well-meaning Christians, no? Ligon ang atong pagtuo despite naatay crisis of faith, dili ta mawala sa presensya sa atong Ginoo. It is because naligon ang atong pagtuo, dili na nato kinahanglan ang real proof of the existence of God, real proof of the resurrection, because we have been strengthened by our faith. Unsa maning nakita nato sa atong first reading mga kaigsuonan, ang mga katilingban, no? Katilingban nga magtutuo diri sa unang gibasa nato, mga pobre kaayo sila. But despite their poverty, there is always this kind of attitude of sharing, no? Wala na sa kung unsa kadako ang imong gihatag sa imong isig kaingon, but the spirit of giving. One heart, one mind, and sensitive to the needs of others. Kana ang requirement alang kanato o kani kinahanglan gyud na ni proof. Kay ngano kung mag-ingon ta na we love our brothers and sisters but we don't have a heart and mind for them, useless na siya. We become insensitive to the needs of others. And ang atong attitude sa sharing mawala gyud mga kaigsuonan. And of course, sa atong ikaduhang pagbasa, kung kita, no? Ligo ng atong nagtuo ta sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesus, therefore, nakasinati usab ta sa gugma sa Ginoo. And then, kining gugma sa atong Ginoo, ibalik gihapon nato sa mga maayong butang aron kita makaingon kita na kung tan-aw nato ang 10 Commandments, perfect na kaayo ang atong pagtuman sa 10 Commandments because we were able to express that love that we have experienced from God and in return sa atong isig kaingon.